Lagaw ang hinungdan ug dili food poisoning ang nakaingon sa pagkasakit sa duha ka bata sa Tabugon. Dili usab expired ang relief goods nga sardinas nga ilang gikaon. Provincial Social Welfare Office nagplano sa pag-recall sa mga relief goods nga wala pag ipanghatag sa mga kalungsuran ug dakbayan. Dili pa panahon sa tiguan karon. Ang nasinati resulta sa duha ka low pressure area ug intertropical convergence zone. Gipasanginlan nga kabit sa hepe sa Karkar nang himakak nagkabit siya sa hepe. Bagong local travel show makita na sa TV5 sugod karong Domingo sa buntag. May hapon Sugbo Kabisayaan, aniya na mga balita. Mas sayong pagbalita uban sa kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, pitsa 19 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Dili food poisoning tungod sa pagkaon og expired nga sardinas ang nahitabo sa duha ka bata sa Tabugon. Nasuta sa Department of Health nga ang duha ka bata dunay sakit nga gastroenteritis tungod sa dili maayo nga hygiene ug dili usab expired ang ilang gikaon nga sardinas. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipanghimakak sa Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR 7 Andres Bohos nga gikan sa ilang buhatan ng imported tuna chunks. Kini mao ang gidudahang hinungdan nga nagsukag kalibanga ang duha ka mga batang mulupyo sa lungsod sa Tabogon nga silang Mark Jerris ug Quinivive Amoyen. Usa ka Mary Beth Itang ang di paibaw nga gikan sa BFAR ang maong canned goods ug gipaagi sa munisipyo. Gidungan kuno ang relief goods distribution sa pagpangapod-apod og pump boats sa taga BFAR ngadto sa mga apektadong mananagat. Ang maong canned tuna, dunay expiry date nga June 2015. Mato ni Bohos, sila mao'y usa sa mga unang ahensya sa gobyerno nga mipahigayon og relief operations sa Region 8 ug Region 7 human ang bagyong Yolanda. Apan di gikan nila ang imported canned tuna nga gikaon sa duha ka bata kay pulos mga local brands sa canned goods ang ilang gipang apod-apod. Dito sa Mindanao, consolidate sila mga relief goods and that includes mga canned sardines gikan sa Zamboanga. Una po mga kanto nagikan sa Jinsan. Pulos ng mga local products. Iya sab giklaro nga nauwahi ilang distribution sa kapindos mil ka bagong pump boats ug wa kini dungana sa relief goods distribution. Kaya diha sa aligasyon sa report nga gikan sa BFAR dili tinuod. Dili tinuod kay gidungan kuno og distribute uban sa katong pambot nato sa ahon. Oo. Ang pambot sa ahon na distribute nato later naman to siya. Ang ugyuna nato katumang mga relief goods. So dili tinuod ang aligasyon nga gikan sa BFAR ang mao nga katong relief goods nga nakadaot atong mga bata katong na ospital. Matod sa Department of Health 7, wa pa sila'y nadawat nga formal report kabahin sa nahitabo sa Tabogon. Apan base sa inisyal nga detalye nga ilang nasayran, common gastroenteritis ug deep food poisoning ang nahitabo sa mga bata. Ang gastroenteritis kasagarang makuha tungod sa improper hygiene. Number 1 is hygiene, food preparation, then proper cooking, contamination dayon. Ang contamination dayon daghan pod. Could be food storage after cooking, could be insects that will be crawling around, rodents or any crawling animals. Muna ang common cockroaches. Ilang giklaro nga kay June 2015 pa ang expiry date sa dilata, dili pa expired ang ilang gikaon nga canned tuna, sanglit wa pa man mahuman ang buwan sa Hunyo. Apan pahimangno ni Dr. Bernadas nga di lang unta ang expiry date maoy tan-awon sa mga konsumidor, kung di lakip na ang required storage temperature sa mga produkto, kay usa kini sa mga factors nga makaapekto sa shelf life niini. Ang ato manggong expiry is baga prescribed for the safest period na pwede siya kaonon given the temperature suggested of storage. For example, maingon ang package, this is safe for consumption until this period at a given temperature at normal room temperature. Andrea Patenya, News 5. Nagplano ang mga buhatan sa Provincial Social Welfare and Development ug Provincial Health na ipang-recall ang mga Yolanda relief goods
gumikan sa naitabo sa duha ka mga bata sa lungsod sa Tabugon. Jinky Rosit, Suginlimi. Ninot sa pasangil nga gikan sa munisipyo sa Tabugon ang mga dilata nga mo'y hinungdan sa pagsuka kalibang sa duha ka bata sa miaging adlaw sa barangay Kamubuan. Ang Provincial Social Welfare and Development Office mihimakak nga sa ila kinigikan. Giklaro ni Rose Howe nga wa sila'y imported canned tuna nga gipangapud-apud sa mga kalungsuran gawas sa mga locally made nga mga sardinas. Tungod sa hitabo, gitun-an na karon sa maong buhatan ang pakig-alayon sa Provincial Health Office alang sa posible nga pagpa-recall sa mga Yolanda relief goods nga tuwa sa mga kalungsuran aron subling masusi ang mga expiration dates niini. Okay, kana sa Yolanda, dili na ta na manghilabot kay daghan magug donors. Ang ato diri is we are zeroing sa ato yung type sa sardines, o sa nga sardines nato, king cup, the family sardines, and the lucky. Wala kita. And then tuna, og tuna man na siya, wala tay tuna sa ato. Sa pagkakaroon bugtong mga relief goods nga ighahatag alang sa mga nabiktima sa El Nino ang gilihok sa Kapitolyo. Ilang gipasalig nga makuti kining gi-check sa mga inspectors ug wa sila gipanghatag nga expired nga canned goods mao nga luwas kining kaunon sa mahatagan niini. First and foremost nga responsibility sa PSWD, not just providing relief goods but ang kuan gyud sa status gyud sa item. I-validate pasab sa PSWDO o PHO kung gikan ba gyud sa DSWD Regional Office ang maong hinabang nga miabot sa mga biktima. Trying to piece more kana mas A1 information kana sa informant ba nga unsa gyud to kay di naman nato makita ang lata nga gigikanan sa pagkaon nga ilahang gi-partake. Jinky Rosit, News 5. Dili pa ikabutyag sa Department of Health ang ilang nakit-an sa gihimong fact-finding investigation sa St. Anthony's Mother and Child Hospital. Ilang giwat nga makasubmit sa ilang formal nga report ang hospital. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nibisita sa opisina sa Vice Mayor sa Dakbayan sa Subo ang inahan sa 8 ka buwan nga bata nga namatay sa dehydration nga unang na-admit sulod sa St. Anthony's Mother and Child Hospital. Nagpatabang ang inahan nga si Marife Elaya. Human siya mireklamo nga namatay ang iyang anak nga ubos sa pag-atiman sa mga doktor sa maong hospital. Matod ni Vice Mayor Edgar Lavilla, andam nila kining tabangan kung mupasaka sila og sumbong. Maybe legal assistance, mao man gyud na pinaka-importante. Legal gyud ang assistance. Go through the process. Unang midangop ang inahan sa National Bureau of Investigation aron alang sa pag-imbestigar sa nahitabo ug gitambagan nga mudangop sa Profession Regulations Commission alang sa pagpasaka ug sumbong batok sa medical staff. Ang medico legal sa NBI miprangka kanila nga lisod na ang pagkuha og ebidensya human na imbalsamar ang bata. Sunod simana ang deadline sa mga opisyales sa St. Anthony Mother and Child Hospital sa pagsumite sa ilang written report ngadto sa Department of Health. Usa ka fact-finding investigation gihimo sa Regional Office sa Department of Health. Apan dili pa nila ibutyag ang ilang findings hangtod nga madawat nila ang opisyal nga report sa hospital. We'll proceed with administrative proceedings. And as far as this is DOH hospital, we'll proceed with the administrative proceedings if need be. And then if there are questions of professional practice, we will be giving this to appropriate agencies also. Ray Pasaporte, News 5. Pamilya sa Pinay nga gipatay didto sa iyang bana didto sa Amerika nagpatabang sa Kapitolyo. Jinky Rosit, Suginlimi. Midangop og nagpatabang sa Kapitolyo ang pamilyang Sarong nga tagalungsod sa Pinamungahan kabahin sa pagpabalhin sa patayng lawas sa 36 anyos nga si Indra Marie nga gipusil patay sa iyang Jamaica National nga bana sa ilang Pinoy-anan didto sa Opelousas, Louisiana sa Estados Unidos. Ang ilang panagtagbo sa Kapitolyo gihimong pribado sanglit maglisod pa sa pagdawat ang kabanay sa nitabo ni Indra Marie nga bag-o lang mibakasyon dinhi sa nasod. Agig tabang ang PSWDO midangop na sa Department of Foreign Affairs nga mo'y makig-alayon sa Embahada sa Pilipinas dito sa Amerika aron mapada dinhi ang patayng lawas ni Indra. Gikan sa pag-fill up sa father sa important information,
naatay letter of request. And then to the embassy. So once nga ma-complete ang data, adto na po ko sa embassy. Anytime. Tun-an pa sa Kapitolyo kung gawas sa tabang nga pagpauli sa patayng lawas, makahatag basab sila og tabang pinansyal ngadto sa pamilya. Ilang paninguhaon nga mapadali ang pagdala sa patayng lawas paingon sa pinamungahan. We have a request from the province about this issue of padala ba ang cadaver dire. So it's very hard po nga ang father mo adto dito kay kalas kay Clinty. We are trying to facilitate. Giingong nagkalali sa iyang bana nga si Avery Lennon Jones ang biktima gumikan sa planong pagdiborsyo ni Indra. Humaniya po sila ang iyang asawa, nagpakamatay sabdayon ang Jamaican national. Jinky Rosit, News 5. Gimakak ni PO3 Eduardo Librando ang pasangil nga nanumbag siya sud sa police station sa Minglanilla. Apan ang reklamante, buot mo pasaka og kaso kay ligon ang iyang ebidensya. King Perez, Suginlimi. Hugtanong himakak ni PO3 Eduardo Librando nga sakop sa Minglanilla Police ang pasangil nga pagpangabuso sud sa police station kang JL Alminario nga kanhiyang silingan sa La Bienvenida Subdivision sa Barangay Tungkop. Apan gibarugan sa reklamante nga di tumo-tumo ang iyang alegasyon batok sa pulis. Gani gawas nga nakasaksi ang iyang asawa, nakitaan sab kini sa uban nga nag-duty nga police officers nga nasa police station. Sige sa man ko nga mga ko nga autoridad yun siya, niyadto ko bitaw sa nidawon ko bitaw sa ilaha para mo mangayo tabang ba kung sa atay buhaton. Karon ako pa nun gikuan niya nga ako na makak. Grabe na po niya. Matod ni Alminario, ligo ng iyang pasangil kay Duna kini Blatter, nagihatag mismo sa Minglanilla Police Station. Di natala dinhi, nagialegar sa reklamante nga dunay nahitabong pagpanapat sud sa police station. Laing Blatter nga nagdetalye sa pagpanghulga ni PO3 Librando kaniya sud sa korte. Dihang gidungog ang kasong slight physical injuries nga nahitabo niya tong tuig 2012. Din gisumbag sa pulis si Alminario sud silang balay. Hadlok ko niya sa korte. How come na police maghadlok sa korte? Naka-uniforme ang police in presence of the judge. Unya, while testify na ko sa korte niya, how come ang police nga manghadlok o mutreat-an ng tao? Sa ito pa dili ginoon mo isinyasan anak? Wala, dili na. Wa ko magsinyas anak. Iyahara na mga aligasyon tanan. Kanang ingon niya nga gikulata siya. Why kulata? Dili may tabo na. Naman ko incident mismo ang disus officer nga nag-ingon nga ipablatter katong naitabo diri sa station si Clarisan, si Chief Clarisan ang dis officer atong tayma mismo siya nag-advise ako nga ipablatter ang naitabo diri sa police station mao gi-advise so ipablatter ko. Mo-file sunod semana og reklamo sa Ombudsman Visayas si Alminario batok ang PO3 Librando. King Perez, News 5. Siyam katawo na sikop sa managlahi nga operasyon sa City Intelligence Branch sa Dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Gibarabanang mukabat sa kapintunga sa milyon ang kantidad sa mga drugas nga nakuha sa duha ka operasyon. Leslie Caminadi Vistil, Suginlimi. Unang mipahigayon og buy-bust operation pasado alas 5 kagahapon sa hapon ang Lapu-Lapu City Intelligence Branch sa may Barangay Luok. Din hingpit nilang nasikop ang subject nga si George Maranga uban sa kapuyo niini nga si Girlie May Hirulag. Lakip nga nadakpan ang mga bata-bata niini. Nakuhaan ang mga dinakpan og drugas, armas, granada ug mga drug paraphernalia. Lakip nga na-recover kining mga motorsiklo nga gidudahang gigamit sa illegal nga kalihukan. Mamalit sab kuno og kinawat nga butang ang subject, samtang subayon sab kung nalambigit ba sa gun for hire ang grupo niini. Atong ipa-ballistic aning mga firearms nga atong na-recover para at least we will know if gigamit ba na siya sa mga previous criminal incidents, especially shooting incidents. Igaron haray taong matod ako ana dere. Sa armas, sa paano kay armas? Dili ang armas for collection ra ginanako. Business for buy and sell siya.
Nasikop sab sa Mandawi City Intelligence Branch ang ikaunom nga drug personality sa Dakbayan nga si Brian Intrampas atol sab sa buy-bust operation sa Barangay Luok. Si Intrampas usa ka mangihaway og baboy. Unom na kabuwang gisuwayan og sikop sa kapulisan apan kanunay silang pakyas kay daghan kinig bata-bata nga nagsilbing lookout. Wag himakak sa dinakpan nga iyang illegal nga negosyo ug matud pa iya kining kumpraon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ingon man sa Talisay. Tungod sa iyang kadaghang parokyano nga pwede niyang masugo para pagbantay sa iyang seguridad, mo nang makamalay lang gamay nga naay gobyerno, maka-exit na dayon. Ang tao nga palit sa iya ha, based on trust man ang pagpamalit, sahay madudahan niya, di na siya mulutang. Dugay na kanimo po pamaligyan sa buhok. Bago pa eh. Bago pong balik na. Ano man? Tungos ka research. Ha? Tungos ka research ba naman? O di kailangan makita ang trabaho. Ano naman? Nangihaw. Helper sa nangihaw ah. This is nagay wanag ganahan na gumahan. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Niatubang sa mga tigbalita ang asawa nga gireklamo sa iyang bana kay giingong duna kinay relasyon sa hepe sa Karkar City Police Station. Iyang gihimakak nga wa sila'y relasyon sa hepe ug nasobraan lang kasiloso ang iyang bana. King Perez, Suginlimi. Isa lang jud nga kuan, ayo lang mi-judge kay di maguna siya tinuod jud. Hindi siya na siya tinuod ba? Actually, mihangyo si Jenica Albiso nga dili ang kuhaan og video ang iyang naong samtang mag-asoy. Siyang habig aron matuldo ka na ang isyu nga naglibot kaniya og sa hepe sa Karkar City Police Station. Iyang ginanay nga dunas lay relasyon ni Police Superintendent Teodolfo Manata III. Sukwahi sa gibulgar siyang bana nga si Ronald Albiso. Apan iyang giangkon nga mag-text sanay ug magtawganay sila ni Manatad. tinuod to nga nakaga si sir nako, but ako wala ko nagga saya ha. Sir, kuan sir, marag way of kuan siguro, paraig lang siguro niya if magsugo, baka di man ako ragod, kami manggod tanan, iga niya. Nasayran nga subay sa complaint affidavit sa iyang bana, mauna niyang pagduda sa relasyon sa iyang asawa ug sa hepe, mao ang mga nabasahang text message nga sama-sama nag-uyab. Dugay na sab kuno muli ang iyang asawa kay kanunay mag-overtime. Hangtod nga niadtong Abril 29, nasakpan ni Ronald nga nagkiss ang pulis ug ang iyang asawa sud sa sakyanan gawas silang panimay. Mao nga giblatter dayon niya ang insidente ubos sa grave scandal sa Talisay City Police Station. Gikumpirmar ni Jenica nga gihatod siya ni Manatad ug igo lang kuno siyang ipahinumduman niini sa gipahimong PowerPoint presentation mao nga wa dayon siya makanaog sa sakyanan. Gihatod sab siya ni Manatad kay gabi na ni adtong higayuna ug na concerned ang iyang labaw. Girelibo na si Jenica nga usa ka non-uniform personnel sa Karkar Police ngadto sa San Fernando. Buwag na sab si Jenica ug ang iyang bana human sa tulo ka tuig nga kaminyoon gumikan sa mong aligasyon. Butyag ni Jenica seloso gyud ang iyang bana nga mohinungdan sa ilang panaglalis. Gani sa wa pa migawas ang kontrobersiya, nakahipos na siya og ebidensya batok sa iyang bana. Diin iyang girecord ang usa sa ilang panagsulti diyang iya kining gitawagan. Sa voice clip gusto na siyang bana nga makigbalik og miangkon nga nasubrahan ang iyang pagpamasangil ug gusto niini nga si Manatad dry patubagon. Oo niya nga napasubraan man imong storya o kasuhan mo ang hipi. Oh, gali. Wan niya na ako bawi. Wan magbalik sa tangan. Ako nang bawion. Iwa pa kita gabalik. Kaya nga naman. Kaya nga naman. Nga noon niya na mabawion o magbalik ta. Para makasiguro sa ko. Ako nang bawion ni noon. Di na sa ka makigbalik. Tinanoong ko ano. Pasabda ko, Nga nang di pa sobraan magiging mong storya. Ilalagot kay ko. Ikaw di ko ka magtarog istorya niya. Tawagan ti ka di na ka makigistorya na. Ilalagot kay niya, pasobraan nyo din ang storya. Ako na lang ipasobraan. Okay? Para maligon-ligon po ang kaso. Giangkon ni Jenica nga naapektuhan sila sa iyang 2 anyos nga anak subay sa kontrobersiya. Ingon man ang pamilya ni Manatad. Pabuto na nila ang opisyal nga reklamo batok kanila. Usa mo dusog reklamo batok sa iyang bana. Grabe sir, karma. Oo ko. Kita ko nga media, nagsunod-sunod. Hapit lang ko di mo gawas diha. Kung pwede pa lang. So, muna siya. Wow, dyan siya. Grabe ang damage ba? So, muna nga, di sad siguro ka-blame ang mga tao sa ko nga dili ko ganahan makigbalik. King Perez, News 5.
Mahimo ng level 1 ang provincial hospital sa lungsod sa Balamban sunod buwan. Nakapasar kini sa accreditation sa Department of Health. Matud ni Dr. Cynthia Hinosolango sa Provincial Health Office, upat na ka-hospital sa probinsya ang level 1 ug accredited sa DOH Licensing Office ubos sa Hospital Modernization Program sa Kapitolyo. Level 1 na ang mga hospital sa Bugo, Danao ug Karkar. Ug karong Hulyo 10 sunod buwan, maapil na ang hospital sa Balamban. Ang mga level 1 hospitals makahimo na sa mga surgical operations. Ang tuyo sa Kapitolyo nga ang dili maka-afford sa mahalon nga hospital, mahimo na muadto sa upat ka hospital sa probinsya. Mga pamaagi na mapadali na to assure na nakitambal na available sa itong 16 ka hospitals na binagyan para sa to ang mga marginalized sector of our Cebuanos. For a hospital to have a level 1 classification, kailangan pwede na siya ma-handle of trauma cases. So, watake ba kasi next year, doon na po sila ibutang additional requirements for a hospital to maintain that level 1. Isa ka Santos nga misa gipahigayon ganihang buntag sa Cebu City Hall. Agig pahinumdum sa ika-154 nga kasumaran sa adlang natawhan sa atong nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Si acting Mayor Edgar Labella nagkanayon nga importante nga i-commemorate ug i-celebrate ang adlaw ni Rizal. Gani duna sila'y hamubo nga programa ug floral offering. To raise the consciousness of our people, especially the young, nga at one time there was this great national hero who fought against foreign subjugation despite all the odds and was able to prove that the pen is mightier than the sword. Pasabot, dili kinahanglan nga magpinatyanay, dili kinahanglan nga madugoon nga revolusyon, ang importante nga mapasabot sa katawhan. Tungod sa iyang mga binuhatan sa mga sinuwat, Rizal was able to convince the people to fight against foreign aggression. Sa ulugon karong Domingo ang adlaw sa mga gitawag ug haligi ng tahanan, or in short, ang mga amahan. Gitawag sila nga mga haligi kay sila ang gisaligan sa ilang pamilya nga magpabilin kining ligon bisan pa man sa mga pagsuway. Di ay usa ka amahan nga bisan siya nag-inusarang nagmatuto sa iyang tulo ka mga anak nga pulos lalaki, mapasalamaton siya nga iya kining napadako nga mga maayong tao. Ang maong amahan nagsaulog sab sa iyang ika-100 nga birthday niadtong Sabado. Ato siyang ilailahon pinaagi ni Leslie Caminadi Vistil. Silang panimay, inusarang napadako ni Lolo Antonio ang tulo niya ka mga anak nga lalaki, human siya biyay siyang kapikas, 25 na katuig ang nakalabay. Saksi ang mong tindahan sa mga pagsuway ug kalipay nga iyang naagian, hangtod nga napahimutang ang iyang mga anak ug nagtukod og ilang kaugalingong pamilya. Sa iyang ikaw sa kagatos nga adlaw natawhan niadtong Hunyo 13, mapasalamaton siya nga daghan siyang natampong pagtulunan ngadto siyang mga anak, apo ug apo sa tuhod. Usa niini ang pagsalig sa labaw makagagahom ug makanunayong pag-ampo nga mo'y iyang sikreto aron pabiling ligon ang ilang pamilya. Magampot Ginoo. Mo gini akong gitulo nila nga magampo gyud kay aron taluson sa Ginoo. Bisan og pakya siya sa pagpaeskwela siyang mga anak nga nag-edad karon og 72 anyos, 70 anyos ug 63 anyos, nagpasalamat siya nga napadako niya kining mga maayong tao. Ako wagi kalisod pabuhi sa akong mga anak. Kay kaloy sa Dios. Paskog pa ko. Maningkamot magi kong mayo. Maningkamot. Wagi ko maglisod sa akong pagkat. Ang pagpangasawa nila. Hindi kayan, ihaw baka. Oh, wala mga puliskis akong anak. Pulos mga mayong akong anak. Pinanggaka ko sa akong anak. Emosyonal silang tatay Heriberto, Rodolfo ug Benigno. Dako ang ilang pasalamat sa ilang amahan kay wa sila pasagbibisan sa ilang kapakyasan. May ginintao ang akong amahan mo ni Kalayas Ginoo nga taga-tagaan gigtas-tas nga kinabuhi. Ako yung isulti nga isang tuod wa akong kuha sa kalampos high school gani. High school wa ka nang magmahay kay mahal man sa sila naging niya. Karon na
ang pagkabutang di masad dito mayong di man ingon lang ko ang kayo igo masad. Ha? Wala ko pasagdi. Wala. May kami pagkatima sa mga ginikan. Muna amo gini gipangga mo papa. Huwag bitay kasulti nga daw tambuhat sa atong ginikanan kay maayo magayong pagkadaan niya iyang mga anak. Tungod sa talagsaong selebrasyon, nagkatapok ang tanang apo ni Lolo Antonio aron sa ulugon ang iyang ika-100 years old birthday. Wa sa pagkyasa ni Lolo Antonio nga muduaw sa kapilya ni San Antonio de Padua nga nagsaulog sab siyang kapistahan ni atong Sabado aron magpasalamat. Dunay hangyo sa birthday celebrant ngadto sa iyang pamilya. Ako ang gipangayo nga bago ko kasunis kay nisuot man naghuot ako kasunis at sa sinina. Ang atong kalampusan og estado sa kinabuhi mo'y usa sa mga timailhan kung giunsa kita pagpadako og pag-amuma sa tong mga ginikanan o ilabi na sa tong mga amahan. Sa pagsaulog sa Father's Day, di nato hikalimtan nga magpasalamat sa tong mga amahan nga mo'y naningkamot ug naninguha gyud nga kita mahatagan og maayong kaugmaon. Leslie Caminade Vestil, News 5. Bisan sa nasinati nga sunod-sunod nga pag-uwan sa milabay nga mga adlaw, wala pa mosulod ang rainy season. Ang mga pag-uwan tungod sa tulo ka weather systems nga nakaapektar sa nasud. Andrea Patenya, Suginlimi. Human ang grabing kainit, nakatilaw na gyud og pag-uwan-uwan ang Sugbo. Gani nakamugna na kini og mga pagbaha sa pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Mandaue ug Cebu. Apan giklaro sa Pag-asa nga wa pa gihapon nagsugod ang rainy season kunting uwan. Ang mga pag-uwan-uwan karon nagumikan sa tulo ka weather systems nga nakaapekto sa nasud. Usa na niini ang low pressure area sud sa Philippine Area of Responsibility ug kasamtangang nahimutang 295 kilometers east of Mindanao. Apan matod sa Pag-asa, layo ang posibilidad nga mahimo kining usa ka bagyo. Based on our model, very little chance of becoming a tropical cyclone or bagyo. So ang iyang circulation is dili kay defined, and ang iyang kusgon sa hangin sa circulation is hinay. So we cannot expect that this low pressure area will become a tropical cyclone. Samtang kusugsab nga mga pag-uwan ang hatod sa mga thunderstorms sud sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ nga anaa sa Visayas karon. Duna sa ilaing low pressure area, mga 250 kilometers gawa sa PAR ug nahimutang sa western part sa Palawan. Gipanglantawan sa Pag-asa nga tungod ni ining tulo ka weather systems, posibleng madeklarar na gyud ang onset sa rainy season sunod semana kung makabuot ang pipila ka mga criterion. Out of 8 stations nga gi-consider sa Pag-asa nga type 1, 5 ani kinahanglan nga makasukod og 25 millimeters of rainfall or more sa 5 ka adlaw nga sunod-sunod nga mga pag-ulan og dili mo minus sa 1 ka milimetro per day sa 3 ka adlaw nga successive nga mga pag-ulan. Laing criterion sa Pag-asa aron madeklarar ang onset sa rainy season kun ang pagsugod sa ting-uwan mao nga mahuli pa na sa southwest monsoon kun hanging habagat, ang easterlies kun ang hangin nga gikan sa silangan. Sa rainfall forecast sa Pag-asa, muabot og near normal ang rainfall karong buwan sa Hunyo. Gikan Hunyo 1 hangtod Hunyo 18, 49.6 millimeters pa lang ang recorded rainfall amount sa Pag-asa Mactan Station gikan June 1 to 18 ning tuiga. Layo pa kini sa 183.3 millimeters average rainfall amount alang sa buwan sa Hunyo. Apan sa pagsud sa ting-uwan, makaapas kini ngadto sa near normal rainfall level alang sa buwan sa Hunyo. Ug gikan sa near normal rainfall sa buwan sa Hunyo, gibana-bana nga mobalik kini ngadto sa below normal karong July ug sa mosunod nga mga buwan. Nagpabili ng forecast sa Pag-asa ug sa mga international climate prediction centers nga magpadayon ng El Nino sa nasud ug posibleng mo-intensify ug mulanat hangtod sa early 2016. Sa Kapitolyo, nagplano ang kagamhanan sa lalawigan sa pagpamalit og mga water hose ug drums. Ila kining ipanghatag sa mga mag-uuma sa kalungsuran aron kapunduhan og tubig karon nga aduna nay mga pag-uwan. Hatagan usab nila ang mga barangay aron makasawd og uwan. Mato ni Joan Sepe sa Provincial General Services Office, duna na sila'y duha ka mga bag-ong water tankers nga maoy mulibot sa kalungsuran aron sa pagrasyon og tubig. Murag na naman sila na-identify ang PSWDO, na sila in fact nakatarget na sila kanang calendar. Asa sila nga barangays mga tuga sa kalungsod. Andrea Patenya, News 5.
Gawas sa Father's Day sugod karong Domingo, makita na dinhi sa Happy Network ang bagong travel show nga Tara Na, Suroy Ta. Pinaagi sa maong programa, ipaambit sa tulo ka mga host ang ilang mga kasinatian sa mga lugar nga ilang gipang suroy. Ang mga host niining travel show mao silang Gino Galicia, Teche Sitoy Cho ug ang mga produkto sa Artista Academy nga garbo sa mga Sugbuanon si Benjo Leoncio. Makita ang bagong programa sa TV5 sugod alas 7:30 hangtod alas 8:30 sa buntag matag Domingo. Dinhi lang sa nag-inusarang Happy Network sa Pilipinas, ang TV5. Tara na! Ugbaw kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Dagang salamat, bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!